May ngadlaw kanyang tanan mga kaigsunan diha ni Kristo atong Ginoo. Maguban-uban na usab kita sa agipot nga oras atong tukiyon paghisgutan ng mga importante kabahin sa mga pagtulong ng simbahan, doktrinang makatabang pag-ayaw kanato pagbalik nato sa Ginoo, pagbuhat sa mga sugo sa Ginoo nga makapahimuot kaniya kay pinagi nini aron kita makasubay sa iyang sugo o makaadto sa gingharian sa langit. Kini na sa ubos niyong alagad si Brother Julius. Unya di ay atong paghisgutan kabahin kini sa bahin sa mga larawan. So kaning topic nga larawan kumo na kayo ni ug mao kini gamit sa mga laing relihiyon pagpangatake sa mga Katoliko. Halos tanang relihiyon naghisgot kabahin sa mga larawan sa Katoliko nga mga Diyos-Diyos. Walay bisan na usa ka adlaw wala na hisguti kabahin sa mga larawan. Halos tanang relihiyon moabot namang siguro 50,000 ka mga laing-laing relihiyon sa tibok kalibutan. Mga Kristiyanos kunuhay nagpailang Kristiyanos pero di ay piki ang Kristiyanos nya kani sila ilang gipanghisgutan kabahin giapo kay bahin sa mga larawan sa Katoliko na mga Diyos-Diyos lagi. Kita mga Katoliko nagsimba tawag mga Diyos-Diyos kay mugutlom ko sa balang kasulatan sa Old Testament na sa Exodus 20 versikulo 3 daghan pa mga bersikulo diha gisgutan gyud nga ang mga larawan sa Katoliko Diyos-Diyos gyud kuno. Kay nagisgot ko diha nga paghimog larawan o gisipa kini nga Dios kay ang Ginoo abubuhan ng Ginoo kung maghimo tag mga larawan nga Dios-Dios, mga larawan nga linilok. So di kita maghimog mga larawan sumapas naman tong mga kaigsunong mga piki nga Kristiyanos. Kita mga Katoliko dapat musimba gyud sa matuod nga Dios. Ayon na gyud paghimog mga larawan kay dako ka ng sayo. So atong tubagon ang ilang mga akusar mga kaigsunan diha rasad sa Old Testament. Kung nikutlo man sila sa karang kasabutan, amukutlo usab kita sa karaang kasabutan. Unsa man kaning mga bersikuloha nga ang Ginoo day isugo sa iyang mga propeta nga sa paghimog mga larawan. Ha? Asa man ni mga bersikuloha mabasa diha sa karaang kasabutan sumapa sa ato mga safety, asa pa mabasa asayon ra kay na mabasa gina sa Ezekiel 41 versikulo 18 ngadto sa 20 nang Ginoo misugo gyud nga paghimo og templo unya sa niyang templo naay mga larawang taong balaan na larawan sa mga kerubin nga naay mga pako nailarawan sa dagwang leon. Na di mabasa din mga brad mga kaigsunan piki nga Kristiyanos ngano man day wa di mo kabasa niya ng bersikuloha. Abi na ko master na mo sa Biblia, abi na ko kamao na gyud mo sa Biblia kay
nang hambog pa mo nga na-memorize na, familiarize ng walang kasulutan, Old Testament nya naman din ang mabasa sa Korintiano, no? Yung sao man ninyo na pagtubag, pagnigar nga mabasa mo sa Ezekiel. Yan, lain pa nga dugang atong ikatubag niya na bisan sa Exodus 45 versikulo 19 ngadto sa 25, no? Na ang Ginoo usab mismo nagpahimo daw og mga balaang larawan sama sa larawan sa kirubin. Presyon ko ng kirubin, di ko na mawagtang na ang larawan sa kirubin. Gipahimo mismo gikan sa babas Ginoo nagingon nga paghimog mga larawan sa kirubin. Ikaduha ng teksto, no? Ang ikutlo, no? Mga kaigsunan, naam di mabasa day. Unya sa ikaduhang Kronikas kapitulo 3 versikulo 15 versikulo 15 ngadto sa 19 na nausab ni Jesus magsakit na yung dunggan sa paminaw nini nga ang Ginoo dili lang kay usaw duha ka bersikulo chapter diya sa Biblia nga ang Ginoo naghisgot gyud kabahin sa mga larawan nya di lang kay naghisgot iyang yung gisugo nga pagpahimo nini. Ayo ginatabunin yung mga dunggan kay klaro na maigo gyud mo kamaturan. Naam di mabasa di ay nganong inyo pa mong ginasupakon. Sige mo kutlo sa Exodus 20 versikulo 3, 5. Wa may musupak na ng suguang bisan sa Katoliko amo nang gituman kanang mga suguang wala na mo supaka. Number 1 mga Katoliko na katuman yan na mga kaigsunan. Wala na mo supakang kaning pagsimba na dili simbahon ug niyukbuan ng mga larawan. Nagisgutan yan na. Inunuag mga kaigsunan, read history sa mga Israelita. Ayo basa ang Biblia sa imong kaugalingong panabot o sa imong kaugalingong konteksto unya imong ibase sa karong panahon na. Remember nga ang gisgutan niya ng mga kaigsunan mga Israelita, so dili gayud mahitabo ka na nga repirado sa Katoliko unya wa man gisgutan sa karang kasulatan nga pulong Katoliko. Ang gisgutan diha kundili mga Israelita nga pila na ka centuries BC pa before Christ nahitabo na no panahon pa ni Moses. Yang ano ipamugos mga ninyo nga kami mga Katoliko nagsimbang mga larawan. Understand the context of the Bible. Don't interpret it by your own self. We have the intellect and will. We have the intellect and we should use it contextually. We should use our mind in the by reading in the Holy Scripture contextually. Ayaw gyud interpreta sa imong kaugalingon kay dako ka ng sayop na may authority nga gihatag niya na nga pag-interpret sa mga basahon sa Biblia. So di nato supakon ang taga pagsabot interpret sa mga kuan sa Biblia bersikulo, no? Di na nato supakon kisa may mga officials na mo interpret sa basahon sa Ginoo, the Word of God.
maong kadakuan sa simbahan, mga obispo, mga Bible scholars, ang Santo Papa, College of the Cardinals, sila ang number one nga mo interpret o dili ka mo. Kaya wa mo authority. Kaya mahog man gud nga private interpretation. O nya, atong balikon mga kaigsunan diha ni Kristo. Dili lang kay tulungang no mabasa na to diha. Mabasa sa Números kapitulo 21 versikulo 7. Kunaw na bisan sa Números, ang mga Israelita mangod niya itong panahon na mga gahi kayong ulo. Unya, tungod silang pagkagahi ulo, ipadadaan sa mga bitin o sobrang laki ni o kadtong mapaakan sa bitin o mamatay. Unya, nisampit ang mga Israelita kang Moses, purting hangyo nila og tabang at kang Moses nga siya mo intercession, no? Siya mo hangyo ngadto sa Ginoo nga pahunungon ining katalagman, no? Nga kuhaon kini mga bitin nga pista nga ni paakan nila o pangayoon nila sa Ginoo pinagi ni Moses nga ayuhon sila sa malanga sakit tungod sa pinakan sa bitin. Unya niya itong time niampo si Moses ngadto sa Ginoo. Unya ang Ginoo nagsugo kang Moses nga paghimo og bitin nga tumbaga. Ug kung kinsay mo tanaw nini mamaayo ug maluwas. So sa ato pa rin Ginoo o mga kaigsunan, ang Ginoo mismo gisugo si Moses sa paghimo og larawan bitin nga tumbaga. Buron siya gipahimo gyud sa Ginoo. Si mismo gyud ang Ginoo nagsugo ka Moses nga pahimo kini. Nga gihimo ni Moses. Sa ato pa day ang Ginoo na nasayop sayang no iyang balaod nga ayaw paghimog mga larawan. Wala masayop ang Ginoo. Ang imong hunahuna mo'y nasayop. Mga kaigsunan, ang icon manggod og ang idols dako kalahian. Duha mo guni ka klaseng gitawag og mga larawan. Na larawan nga icon, na larawan nga idols. O kaning idols mo nagisimba sa mga Israelita. Hangtod karon kaning idols makonsider pa diha sa mga gisimba sa mga India, China, Japan, kaning mga tinuan nga Shintoism, Confucianism, Buddhism, Hare Krishna. Kani mga relihiyon na klaro kayo ni sama ra sa unang panahon, sa panahon na ni sa mga Israelita nga naghimog mga Diyos. Kumingon gani kag idols kanang dili related sa Biblia nga gipahimo sa Ginoo diha sa Old Testament. Pareha ng Baal. So kaubar ra man sa Baal kaning Buddha. Ubang pang mga Diyos sa mga Asian countries. So klaro kayo nga mo nagipasabot sa Ginoo. Kumingon gani kag icon. Dili na Diyos, mga larawan ka sa mga balaan. Pananitan, larawan ni Birhen Maria. Ay, Diyos din ang larawan ni Birhen Maria. Ang Diyos nagrepresentar man ka na sa no, dili tinuod. Nagrepresentar ka na ang Diyos nga dili tinuod. Nga si Birhen Maria tinuod man na. Unya, biblical pag yun, naana sa New Testament sa Lucas. Si Birhen Maria, inahan pag yun ni Kristo atong Ginoo. Unsa pagka-Diyos niya na. Di pwede nga himuong larawan ang ina sa Ginoo. Gihimuan maging larawan si Ellen Adarna, si Felix Manalo. How much more the Mother of God? Ang
ang inahan sa Ginoo dapat himuan sa larawan aron makailata ba nga mao din na ang inahan sa Ginoo. Ang mga santos kinang himuak mga larawan. Pananglitan larawan ni San Pablo, San Pedro. Himuan na sa mga larawan kay pinagi ng larawan na makahinumdum ta sila mga gibuhat, silang mga pagsangyaw, silang mga pagkamanghihatagon, pagkamaluluyon. Kana mao ni nakapahimo ng santos pagka masinugtanon sa pulong sa Ginoo. Mao na itong sundanan. Naghimong ganyan taglarawan ni Rizal gumang mga heroes sa atong nasod. Kana pa ang larawan sa Ginoo nga larawan sa mga santos nga makatabang kayo kanato bahin sa kaluwasan. So di na to supako niya na mga kaisunan. Biblical, di pa kay biblical, historical pa yun. Mao na nga ikurik ang atong hunahuna. Atong hunahuna man god. Grabe ka gamhanan. Pwede ka mo buhat sa iyong private interpretation. Pwede sa ka mo gama-gama sa iyong kagulingon. Mo bitaw ang Ginoo mihatag og authority no of official authority sa simbahan. Kay mo sa mo interpret aron kita di ta mo patakag interpret sa Biblia. Ganong mingon man sila nga sa Juan 4:24 ang Dios Espiritu. So magsimbatag sa diha sa Espiritu sa kamatuoran. Tinuod ka na mga igsunan. Musimbata sa Dios kasi ang Dios Espiritu. Siyang gamhanan, way katapusan, omnipresent, omnipotent, all powerful. Gamhanan kay Ginoo, siya lang dapat simbahan o yukbuan. Pero hinumdumi mga kaigsunan nga kita na bilong ta sa material worlds, natay physical body, nata sa space of time. So di na tumabot ang espirituhanong no aspeto kay lisod kay na abton mga kaigsunan. Mao bitaw ang Ginoo iyan ang gipadayag gihatag na og example diya sa baraang kasulatan diya sa Old Testament nga ang Ginoo naghatag yun og pananglitan examples. Mihatag siya og simbahan, physical church na may heavenly church. Adto na ta kung pananglitan malangit manggita mga kaigsunan, atong kalag mo separate sa atong lawas og dito sa langit magsimba ta sa Ginoo. Pero naaman ta sa kalibutan, mo na naaman ta physical body, mag-rely man ta sa atong senses sa mga butang nga atong makita, di ta kita sa espirituhanong mga butang. So mao itong Ginoo nagpahimog simbahan, nagpahimog mga larawan, mga balang larawan kay pinagi nini atong mahuna-huna ba nga mao di gini example pananglitan diya sa simbahan. Hoy, langit. Oh, mao na siya mga kaigsunan. Ipananglitan na nato ba? Nga ipakita gina diha. Ah, sige. Gipakita gina diha nga ang simbahan, pasensya na kay nawagtang kay niabot akong kauban. Ang simbahan day physical church that can be found and can be seen in the Roman Catholic Church. Mao ginang simbahan physical ato makita. Ang simbahan nga gitukod sa atong Dios diya sa Old Testament ug ang simbahan nga karong panahon na ang simbahang Katoliko maora ng simbahan na kay pinagi ng simbahan atong maaninaw atong maunahon na nga
nagrepresent ang simbahan sa giharian sa langit. Kaya di man ito makikita ang mga tinuod nga espiritu nagsimba sa Dios dito sa langit. Muna gitagaan tag simbahan kay maong kini ipananglitan sa Ginoo aron diha magkahiusa ang mga tao. Ang tanang magtutuo magkahiusa ug mosimba sa matuod nga Dios. Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob. Ug ubad sa mga balaang mga tao diha sa ilang mga larawan, ang ilang mga mayong buhat atong mahinumduman ug nagtabang sila pag-ayo kanato. Ang atong mga pag-ampo dadhon ngadto sa Ginoo pinagi diha sa santos nga misa. Kani mga taong balaan nga ibutang diha sa simbahan, ilang mga larawan dako kay nagkatabang kay pinagi kini mga larawan ng atong pag-ampo dili lutaw, concentrate kayo, konsentratado sa pagbinisaya niya ng mga kaigsunan nga pinagi sa simbahan atong makita nga ang tinod nga simbahan ngadto sa langit nga once na kita mo separate kita sa lawas. Salamat kas paminaw nga God bless you, Ave Maria.